Tuwan-tuwa. Tulo na laway. Baka naman boses. Careful, careful, Ali. Excellent na. Tapos laway. Malawa. No. Naman na. Surprise! Asa na, baby? Surprise! Loko ni Papa, no? Ano? Asa na, baby? Ay! Surprise! Loko na papa yan. Loko na papa, no? Loko na papa, no? Thank you, boy. Yup. Kasya po yan sa bag. Dapat galing front cam. Hi, Habibi! Bitaw-bitaw pa, oh. Si Ali, kasi pindutin yung camera. Ikaw talaga. Ang galega, alig mo. Ibi mo na. Laki ha. Bang ha. Ang langaw. Nilalangaw ako. No? Habibi. Buhay pa, nilalangaw. Ano? Ang dongyot naman. Ha? Mama naman. Hindi man mahuli. Habibi. Ali. Nahabol talaga tayo ng langaw. Mama. Nayan po. Mama. Ali.